So kaning nga video is mga examples pa unsaon pag-solve sa impulse momentum theorem. So unsaon na pud nato karon pag-solve kung given ta og force, initial ug final velocity ug atong pangitaon kay ang change in time. So atong problem, a tennis ball approaches a racket with a momentum of 3 kg meter per second and bounces back with a momentum of 9 kg meters per second. The racket applied a 15 Newton force on the ball. Find the time it take to apply the force on the ball. So nado tay racket o a ball approaches to the racket. So ang ball paingon sa racket. So ang direction sa atong ball is paingon man sa left. So ang atong momentum initial sa ball kay negative 3 meters per second kay paingon man siya sa left. So and bounces back with a momentum of 9 kg meters per second. So ang bola ni bounce back siya ug naa na siya final nga momentum nga positive 9 kg meter per second. Ipaingon naman siya sa right. So natay given karon nga initial momentum nga negative 3 meter per second. Ipaingon siya sa left. Momentum final nga 9. Balik din ni 3 kilogram meter per second. Kilogram meter per second. So atong initial nga momentum kay negative 3 kilogram meter per second. So atong final nga momentum 9 kilogram meter per second. Kung natay given nga force average nga equal to 15 Newton. Kung atong ginapangita kay ang change in time. So atong gamiton nga formula is force average times change in time is equal to the change in momentum. So atong ginapangita is ang change in time. So i-divide nato ning duha ka side sa equation sa force average. Makancel ang force average dire. Atong formula karon is change in time equals the change in momentum over the force average. So atong change in momentum kay equal na siya sa momentum final minus momentum initial over force average. So mao na ni atong formula. So input nato atong mga given natay final nga momentum nga 9 kg meter per second. 9 kg meter per second minus negative 3 kg meter per second over 15 Newton. Kung may mo siya siya 12. 9 minus negative 3 is equal to 12 kilogram meter per second over 15 Newton. Or pwede po ang unit sa Newton kay kilogram meter per second squared. So makancel ang kilogram, ang meter, o ang isa ka second, isa ka squared. So ang mabilin na karon, nanatay
Makuha na to ang change in time nga 12 divide 15. Natay change in time nga 0.8 seconds. So, nakuha na nato ang change in time sa ato nga problem. Saan na po nato pag-solve kung atong ginapangita kay ang velocity na pod sa atong ping-pong ball. O given ta og mass, velocity nga final og force og ang change in time. So atong problem, a ping-pong ball of mass 5 gram bounces a rocket with a velocity of 10 meter per second. The time it takes to apply a 5 Newton force to the ball is 0.1 second. What is the velocity of the ball as it approaches the rocket? So, nada tayo ping-pong ball rocket. Nada tayo ping-pong ball nga bounces a rocket. So, gibatiran siya sa rocket, paingon siya sa right. So, na siya velocity nga final nga velocity nga positive 10 meter per second. Paingon siya sa right. So, atong given karon natay given nga mass sa atong ping-pong ball nga 5 gram. So, kung mag-solve ka, dapat anong gamiton is ang standard unit. So, kilogram man dapat. So, convert na to sa kilogram. I-multiply na to sa 1 kilogram over 1,000 gram. So, makancel ang gram. Natay 0.005 kilogram nga mass. So, velocity final nga 10 meter per second. O force average nga equal to 5 Newton. O ang change in time nga 0.1 second. So atong ginapangita is what is the velocity of the ball as it approaches the rocket. So unsa daw ang velocity sa bula kung gapaingon pa siya sa rocket, velocity initial. So atong ginapangita is ang initial velocity. So atong gamiton yung formula is force average times the change in time is equal to the change in momentum. So ang atong change in momentum ka-equal ra siya sa momentum final minus momentum initial. So, ang momentum final equal ra po na siya sa mass times velocity nga final, o ang momentum initial ka-equal sa mass times velocity nga initial. So, force. Wala natin yung formula karon. So, atong ginapangita ang initial nga velocity. So, ibalin na to ning kani nga formula ito sa left side. So, nanatay mass times velocity nga initial is equal to nanatay
mass times velocity nga initial is equal to the mass times velocity nga final minus sa force average times change in time. So, aron makuha na itong initial velocity, i-divide natin ng duha ka side sa mass. Makancel ang mass. Makuha na nato karon ang velocity initial. So, itong velocity initial karon is equal na sa mass times velocity final minus force average multiply sa change in time all over sa mass sa atong ping-pong ball. So, narata equation, input na nato ang atong mga given. So, atong mass, itong kaganiya, nga kilogram atong gamiton, 0.005 kilogram times velocity nga final, natay final velocity nga, ano to? Tara, 10 meter per second. So, minus the force average nga 5 Newton times the change in time. Atong nga change in time is 0.1 5 Newton times 0.1 second over sa mass sa itong ping-pong ball nga 0.005 kilogram. So, gamitan na itong calculator. 0.005 times 10 minus 5 Newton times 0.1 second over all over 0.005 kilogram. So natay makuha na nato ang velocity initial karon sa atong ping-pong ball nga negative 90 meter per second. So makancel man niyang, so kani nga unit kilogram meter per second ug newton that second pareha ra sila. So makancel ang kilogram, ang mabilin na lang is meter per second. So atong velocity karon is negative 90 meter per second. So negative siya, di ba? Kaganiya sa atong drawing. Atong final paingon dito, atong ginapangita nga velocity is paingon diri. So negative man siya. Oh. So sakto ra atong answer kay paingon man siya sa left. So paingon sa left ang atong velocity.